Mabot sa 300 ka mga balay sa lungsod sa Konsolasyon apektado sa lapad nga pagbaha kaninang kadlawon tungod sa kusog nga uwan. Ano ang live report ni Nico Sereno? Nick? Yasla na sorpresa kining mga residente sa barangay Pulpugan sa Konsolasyon sa pagbaha nga nahitabo kaganihang kadlawon. Kusog nga bulog sa tubig ang mipukaw sa mga residente sa pipila ka distrito o purok sa barangay Pulpugan kaganihang kadlawon. Makita sa lugar nga daw nahimo ng sapa tungod sa kakusog sa bulog sa tubig ni adtong higayuna. Ang uban nga mga residente napugos pagbakwit ngadto sa mas luwas nga lugar. Dalasab sa baha ang ubay-ubay nga mga basura nga nangaanod. Pagkahayag na, kini na ang itsura sa dapit nga naapektuhan. Ang uban nga mga lugar, nagbuntag na lang, gisanapan gihapon sa tubig baha. May mga panimay nga nakaangkon og kadaot sa ilang makabtangan nga nanglutaw atol sa pagsanap sa baha. Matud sa barangay kapitan, labing apektado ang Purok o District 5 o 6 ug apektado sab ang District 1 ug 2. Gitumbok nga hinungdan sa pagbaha ang pagkaguba sa usa ka koral nga mo'y giagian sa tubig. Nakita nga hinungdan niini ang pagkabara sa culvert sa daghang basura. Panalungag siya, panalungag. Oo. Pagkabara sa tubig eh. Murang magugi ang tubig ka naigikan sa ibang murang natunga siya nga. Tungos ka puso. Murang nabungkaw siya ang lugar. Matas na itong ubos. Murang pinibugwa para sa District 6 o 5 na nanudas palay. Gipasalamatan na lang sa kapitan nga walay naunsa sa maong panghitabo. Doon na hinoy natala nga minor injury. Ang tuwang na sa uwan. Wala sa sila, namalik, nang limpyo, nang limpyo. Murang kita ko sa mga istorya na hapit na malumos. Diya kay taxi dili, hapit na maanod. May motor, na mag-aadyan. Mihimo na sab og pagpanglista ang taga Social Welfare Office sa mga apektadong pamilya sa panghitabo. Padayon pala sa pagkakaroon ang pagpanglimpyo paghawan sa mga lugar nga naapektuhan sa pagbaha kay nagbilin sab kini og ubay-ubay gyud nga mga basura ug lapoklan. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.